Kinsa ka? Kinsa ka? Di ba ka si Lolo? Wak-wak ka! Mahadlok na ba siya pagwakwak ba? Nahadlok sila! Pa! Pa! Unsa naman pod? Nakalimot ka nga natay lakaw karon. Wala ba yung kanon dots, oh? Nausa! Nausa man nato na ron! Magdiskarte ganito no. Kung mahimo, manulis ta. Bad ba na? Wala na lang diskarte, anak! Bad lang gihapon. Lagi rame. Kita ka to inang gidala pa? Uy, Kiray, layo pa menteryo diri ah. Dool na lang Roger oy. Mahadlok mo ko Kiray oy. Lasang mo gud ni diri ah oh. Ay kahadlok Roger. Kay giabayan man tas atong lulo. Abo yan gihapon nga wala ni magani si Lolo. Naa manggod. Naa si mong likod. It's a prank. Dalawa na oy. Hadlok ka po diri ah oy. Nganong kita ra mong duha gud ang nanagkot? Ay daghang reklamo diha Roger. Tana kay hapon na. Hapon gihapon. Labi mo tagi nga hayag pa. Wala gid ka ni adto. Hoy Roger, mao na ni menteryo. Lapara da Kiray no? Oh Roger, si Lolo pa man ang gilubong diri. Buinasang Lolo no kasi may nakauna. Tama gid itong kandila nga atong idagkot. Unya, naputay halad. Gali no, aron di ta kalago ni Lolo. Tara na Kiray, bisig na pay wakwak diri. Tara. Ano ni lubong sa atong Lolo Roger? Luuya pa di kayo tang diring Lolo oy. Pobre man kay lubong. Wa pa gyud bulak. Sige lang, wala. Importante, high-tech kayo halad. Napagido ka kandila. Sabi sa si Lolo, wala na. Dapat imindan ka po niya yung healthy foods. Tamaan ning prutas, kaning apple, pahaba ng buhay. Igo-igaan kaya Kiray, bakit ang si Lolo naghigda na oh? Hala Roger, nihangin lagi. Ikaw manggod, igaan kayo, ganyan yung pangpahaba ang buhay ang apple. Tanawan no, ni bangon si Lolo. Ni, sorry Lo. Sige na Kiray, managot na ta, ambing later be. Lo, nanagot yun minimo Lo. Aron di na minimo pahinumdum magsikig padamgo. Maugani Lo. Wow. Dakan kasi laghalad. Pa, ako ng apple. Saba, na madungkan ta nila. Tara na, atong hadlokon sila para makuha na to ang prutas. Lo, adto na mi, kay hapon na. Nung sa ka Roger? Nawak Kiray, nalagay diri wakwak, giguntan akong din. Isa gigunitan, una-una rana ni mo oy. Kinsa ka? Kinsa ka? Di ba ka si Lolo? Wak-wak ka! Mahadlok na ba siya pagwakwak ba? Nahadlok sila! Busog-busog dyan biron! Kana pa, hadlok ka pa dyan! Ayaw! Ayaw! Dakan Kiray! Success! Nak! Ang halad ko ah! Dara pa oh! Kao na ta!